Daw Baguio feels ang klima sa General Santos City kaganinang buntag tungod sa nasinating fog. Samtang bugnaw gihapon ang panahon sa dakong bahin sa Mindanao, dala sa Intertropical Convergence Zone o ITCZ ug localized thunderstorms. Ano yung report? Naputo sa fog ang sentrong bahin sa General Santos City kaganinang alas 6 sa buntag. Gani pasado alas 7 na ang ubang sakyanan, gipasiga pa ang ilang mga suga. Nabaguhan matud pa ang ubang tricycle driver kay panagsara mahitabo ang daw Baguio feels sa syudad. Para tayo sa Baguio Ano yung bago? Sa isang taon siguro, isang beses na ito mangyari ba? Medyo malamig lang ang hangin. First time namin naranasan to, sir. Nibago nga kami sa klima ngayon. Malamig. Sumala sa Pag-asa Gensan, miabot sa 22 degrees Celsius ang temperatura sa Gensan kaganinang buntag. Kini tungod sa sagunson nga pag-ulan sa dakbayan. Temperatura niya itong mga kinabugnawan niya, mga around alas 5 sa kadlaw, niabot og mga 22 degrees Celsius. Kumbaga ang katong moisture content sa ato ang hangin is niabot og 100%. Sa gunso namang gud ang ulan, unya nibugnaw na ang ato ang environment. Nawala ang fog mag-alas 9 na sa buntag. Sumala sa Pag-asa, walay na monitor nga low pressure area o bagyo sa Philippine Area of Responsibility. Apan magpabiling bugnaw ang panahon sa dakong bahin sa Mindanao, dala sa mga pag-ulan epekto sa Intertropical Convergence Zone o ITCZ ug localized thunderstorms. Busa magpabiling alerto sa mga pagbaha ug landslides. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio sa kamera. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.